Yusa, birada na puntag utan-utan. Kanina pong tinunuan niya kaman si atong pikhan. Kay murag bidli na kayo sige karne. Siyempre, basta utan na ganin na hisgutan. Aw, di na mawa ang ginamos. Paksit, purting pagkayusag tinukbanay sa mga singgaong. Wala daghang pasundayag. Di na punta. Sugdan na nato. Sayo sa buntag, sugdan po nato sa pagpangapi. Pawa sa katugnaw. Ingon ana maguna diri sa bukid. Mangita yung init imuhang tiyan ini kabuntag. Higop-higop dayon sa kape. Nya maminaw sa kasikas. Samtang nangapin ang mga singgaong. Magasimbol lang po tawag hapit og dughit. Ato ning gamiton para dughit sa kamansi. Pag human og pangapi sa mga singgaw. Walay daghang pasundayag. Ato na ning pikhan ang kamansi. Grabe sa bitaw pagkalamian ning kamansi utanon. Mura-mura po ni siya nangka. Pero mas lami pag yun siya sa nangka utanon. Bastag binukid na gani nga utan, halos gyud anata na ng utanon isagol sa utan. Apilan pud ni kagbati. Naagyo day timani basta kugihan lang ta mo tanom, dili na kailangan pa moadtog merkado para mo palit. Aw igon lang ta mag-harvest ato ang dili tinanom, aw ato ang tinanom. Saba ka diha. Hilom na kay masakpan tas tag iya. Aw syempre mag-utan man ta. Aw maglungag tag mais. Kani mo saktong ipari sa mga utan-utan. Ang makarelit ani, kanara po nakasuwag tukob diri sa bukid, kanang sama ani. Halos gyud tanang preskong utanon basta nakad diri sa bukid. Aw kawat tirada. Unsa tanom-tanom pa ka. Hoy, kabuang rato ha. Di gud ta magpalabig seryoso para di mo tiguang atong naw nya batanon pag edad. Parisan po nato ning dubok-dubok nga tuloy. Kani ay nasida kag istorya. Itak ang nataning kaldero. Apilan po nato ning kalbasa kayo nga labo. Nagilo-ilo pa Aw, pilar ma istorya. Bukal na, atuan na ning ilunod, dugay-dugay para balat aning kalbasa og kamansi. Aw, dauban pagayo. Aw kani atong utan karon, tinunuan ni, klaro man, kay nagkagud maglubi. Bitaw, grabe sad pagkaayusan ning utan basta imuhang tunuan. Purting pagkaayusa sa sabaw sa blokon, labi na dili kay daghan imuhang sabaw. Nya laut po kayo ang tuno, pareha niyo, ato rang gigamay og sabaw para dili kayo lasaw. Di matabas-tabas. Ipawahin na dayon tanig lunod kaning dali kayo malata, pareha ni og bati, basta kare bitaw kag probinsya. Grabe gyud na pagkahiyahaya sa imong paminaw. Makarelax juga pag-ayo. Aw kani atong isda nga tuloy. Ato lang po nigipirito. Lambi sa kayon ipare sa atong utan. Itusla dayon sa sausawan nga patis ug suka. Aw paksit diara atong utan. Luto na. Kana dia. Pudlan. Bila mi utan na pubuyag. Grabe utan na. Di ka baylo ag lain nga sudan. Aw syempre di gyud na mawa ang ginamos basta utan na hisgutan. Nya pusakan na yung sili para maganghang. Aw dili na pud ta magpalangay. Ato na ning hukaron natong utan kay murag gusla na pod. Basta ingon ani basta mais imong kanon nya naay pares nga ginamos. Di gyud na mahimong muundang ka di ka maghinga-hinga sa kabusog. Nya parisan aning tinunuan nga utan. Isi. Ibog. Pareha sa ingon ani pinubri ra gud pero grabing pagkaayusa. Unsa patong hiwat, tukbon sa tani kay grabe ng pagusla Wa na daghang pasundayag. Wala, habab. Sorry. Ko sing atin nga sing gahapon na ko sing atin. Ambok ako na si Tara. Di na to kaabot mo ta. Ko nga patunta, ko ni hatod pa to dia. Asa mo to? Ato sa iyang nanay kuhaon niya. Gago na ko siya. Mahawin daw. Gago na ko siya. Mahal siya. Mahawin siya. Mahawin. Kuha to niya. Gago na ko siya dari dire, hamapit. Namak. Ayaw na i-drop dia ilang Anthony gut. Diba? Blog. Patawat na buwan ro, sakto kayo. Mali abot mo di. Abot ron. Out pa. Mata. Aptik man to blakaw inyo. Laki minuto to. Pag-chat nimo nga. Sabi may anang magkuha siya siyang patring. Mo tigagi ka na. Anja. Katubaw na. Sige, madali ko. Wato ba katubaw? Kadli tong buang ron. Kaldet yung motor nga luwag yung kuan. Ang tinggal. Sige. Ang spok. Wala to magtakilid yung motor. Kilid yapon. Yapon. Kili Japon sinya hiwi. Okay. Ligotanan. Grab na lagi sa. Service ba? Busog naman ko no. Ah. Bagoy mo kung kaon. Nyamot. Ito ko na. Namo sing ngaw. Manche. Ako kilaw ra ba? Hapen na kula po. Ha?
Mo ni bitsila si Dasi Ar. Apa angin? Ilis. Kamay na lang. Berapa? Bro, bro na pila dudong nito niya. Enggak sih lah. Lihat apa?